simrang hilin eh. Buntag. Katang dekorog series pa doon sa Alicia. Sa Quareng Junction. Tapos inyo sa kanis gili. O kan muli sa kong Alicia. Ngayon ko ginatang alas 10 kape na. Nasunsin na ako may series. Ayura, mauli siguro ni Alicia. Asa mo, Emily? Asa mo mo manalo? A few moments later. Madong palis di ay ang tanan. Karon pa jud ko niabot deres ang pajag. Di ako nagtukong sa kasada kay naglantaw ko sa mga tanon, luoy kadyo. Gunahan na. Kilid, atating gunahan sa madok mo ko mangguna-guna kay jud ang kilid ug sakit na pud. Alam mo gilantaw-lantaw nila mag kinahina dag ibot-ibot ang ginagmay nga. Oo na nagkunaraba. Sudah ha. Nuri di ko dari kay insat manas milita nga mag-request na kuno ko creatinine kay requirements na po kung sa MRI. Walam ko lang choice nga makadali ko magpa-request ko doktor na mas Alicia nga kung ano request sa creatinine. Kay ang hinahanap balik na po sa provincial. Sa pagkadaw ng balik-balik kaya tininray apang doon sa pagpalaboratory na magpa na po taas na po oras balik-balik manang darin naman ko sa Alicia kaya ninsat ko pagumangkan sang bana nga nas lungsod na ako ng doktor manang ugma Martes sa zona lamang ko gadto parang makompleto ang requirements kay schedule ko no ko sa MRI kinay mutabang salamat ko daan kay plano na nila na ischedulean ko no ko bisan og ngadto ang presyo sa MRI ko no 18,000 basin day na maluoy mag-apply ko sa malasakit ja labong na uli ko din sa amo magkuha po ko indigent certificate sa among barangay manalem na yung himuon pahit nagikazo pabutan sa bay dyan naman sila kuan si Alex pagigan ko to sila nagpa-check up kaya na yuti ay kunupod mananingon ko ganiha nga dyan naman tagpaningkamot dyan tagampos Ginoo hugot nga ampo hanggang maglisod lisod man po patabag ampo kita mismo manay balatian may hugot sa gampos Ginoo isaling sa Ginoo tanan natong balatian awa ko kinamahinom po ko bisag nagampo ko pero aning kamot pa pagtag tas pag ginambuhi makakita pa tas mga anak sa itong mga apo kay haldak na marong panahon na ako 50 mag 56 na ko wala man ka makaabot pa kong 60 nakatilaw ako citizen murag ang paminuron murag naghahan naman dukuan ganihan nagbiyahe lagi ko nagampod ko sa Ginoo gikas pag-abot gikan pagsakay gikitos Johnson sa patrocinio antod niabot ko dres nagkados Alicia ako to ginugudi ko tukaran kay paggikan dadto lain na magkangkuan naman dus naman ko daan saka nakalipat ra ba jud ko palit og banjos ngita na lamang kurog halibon malagyan luy ka jud mga tanom
Aman tani nga gunahan pero lisod man. Nade ko na lazo kay ito mas nang ka nagparadyo man. Bumalik ko ba mo edit. Di ako yung tokong ko na sa kalsada. Dapulin sa kalsada, dapulin sa bulang hujan. Ang pakita ito kang bulang hujan, gunahan na skilid ubos. Okay, sang lakaw-lakaw lagi mo na giabot. Ang Carlan na sa bilbiri na buong namunga na de hinog dia. Hinog na tapodad to. Dapat sang Carlanan mo ninja bang bulanghoy na nagunahan na basig mag hinihinay ko guna ang mas buntag og kaya katadapin gunahan sa bulang hujan. Maging kami ngawan og atong Curtis kay mingaw na ko sa mga tanom. Nabunga na maghang malbiri. Ha? Ang tawag sa kapon itong nibunga na ba? Doon man yung kapon ang gitanom. Nang langhoy. Napag napakang kamuti. Sila na unod ang kamuti. Kamuti malanghoy. Ha? Lang malbiri na di bunga. Ni bunga di pagdaari. Ya. Lubo pa. Bunga. Mas mga kapadas kay di man dai kuan, di man dai ni baji, lakim dai ni na namuwak. Manino di man dai ni uslan kapayasa. Kay mga kuan man, mga laki wa jud puro jud laki. Di man baji, di man makapamunga. Ha? Saging labing tambuka. Mga sagbot. Wa palagi ko di princess lawas sana ning panggunahon. Ko mo kumang tanaw na labong na. To pagang sa alaman jud ko kay harap ako ra pay magantos og tukar. Ang tanaw ng mga buwak ro nun sa inighawang tatay kay namog sa nagparadyo. Tanong pikas dito dapit sa among gibadan sa una hapit na pud maharbis kanong Pedro. Hapit ang ang buwak ko. Ulan sa nga ni buwak ha. Kilid sa bahay na maning kamingawan og di ka makauli kaya mamuubo. Katong buwak to as kuan to sa Cortes to hinatag sang amiga dadto sa alaman to. Alagang buwak des amo ana na ipod sagol na haplas ganda ana nangamatay lagi ang ipangubuan ganyan pag-abot kay sabda po kasi mana dan hiwa hiwa na ka ba nga niwang na nahaman ni bawang nung haara sana po na karon pa niya bubuan sa pagbalik na mga banda nagikigkig na. Maning kami ngawan nagyog. Ang nanag tapos ko tisod na ko bati ang narang dani. Ha, kikig na. Kalau ako naka-video hapon na kayo mapay pagsud ng tatay kay ba mo edit. Gapong ko andari. Ang gabi ang Carlan gabi lagi na ako tanon parang tani bubo
mga haning taon pati yung mananaw na laos na pati dari sang kilid po na kari kang mga tanom pag ang tinda-tindang ginagmay huwag tao adyo maduling kawa tastasi na talong sa tayo dudan-dudan gani hawak ko ka video kay hindi ko kaya bago hindi lagi nag-radio-radio man hindi ko pa ito nag-radio-radio kaya tang interview nag-radio-radio man ang pagyapang ko sa Ginoo badong lawas rong biuna kay ako ra 20 sa makabandos ko na ron so di pa ko matuog manjo ko na ito pabandos ako karidot man ako pa nihapon ra ko kuan mga amiga nga nagsubaybay sa akong mga video maganda na naman kamamiso ko sa inyong pag-play sa ang wayayo nga video naman ko ni wayayo okay ra wa man ko kaniha brodag lingaw-lingaw ra pawaras mga problema ampo naman ko sa Ginoo nga mga mananingahang kuan laboratory gusto pa di ampo na sa Ginoo nga karon mga gabi na ako na bang usa hinatong tadi ko tukaran sa bagay noon po kuan manampit na naman ko spikas nang ampo na naman tagkagot sa diba makagahom kay kung matalayang mo ng pan hindi magampo sino Subhanallah, salamat sa katong nagsubaybay sa ahang video. Salamat yung tanan amping, di naman na hinandag pinsa mo. Salamat sa kuda ko. Medyo. Update po ni Millions Go Vlog. Millions Go Vlog. Dengan salamat sa imong pang medicine ha. Das ni aging adlaw. God bless. Amping kanunay ka sa makadapit ibutang sa Pilipinas na bakas gawas or asa ka kung kaibaw ka asa ka una Millions Go Vlog daghang salamat amping kanunay o God bless hinat pa